Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang ako suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Biboy, 32 anyos. Dunay kanhi kalib-in ug may usa na ka anak. Taga Tayod, Liluan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong kanhing kalib-in. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa dihang mimabdo siya. Ingon ini ang mga panghitabo. Biboy, nasipyat yun ta. Mabdus ko. Unsa? Mabdos ka? Lagi, yun sa man nato ron. Naibaw kong dili madawat sa akong kinikanan ani sa amo. Ayaw ka bala ka, day. Dili ko mudagan sa kong obligasyon nimo. Makigistorya kong mama o papa nimo inig human badto ta sa amo. Kami dong, amo na gyud ni silang kipasidaan kon mumabdos man gani, kinahanglan, muhawa na gyud din his bahay. Mao na, para makat-on ba? Ayaw ka bala ka, tita, tito. Dili na ako pasagdan si Cherry. Barugan akong kaakuhan niya. May hinuon kung mao ka na. Nalipay kay miyan ng balita. Kaya ang maguwang rabaan ni, pilangkan. Wa barugi sa lalaki, human pa mabusi. Pa, Oh. Iya, so may plano nyo ron. Uwa pa sa pagkakaroon dito kay makikistorya pa man ko sa akong mama. Pero isaan ako ninyo nga kung asa ko, dalo na ko si Cherry. Dili na ko siya pasagdan. Oh, naa naman na. Wa na tay mahimo pa na. Ma, Anhin na lang una mo sabay. Mientras tanto, nga wa po mo'y natigom. Aron di kaayo gasto. Kaon ra inyong huna-hunaon. tinuod ka ba? O gani, kanang kwarto ni mo og sa imong kuya, anha mo diha. Total, ikaw na malang usa diha kay naminyo namang maguwang mo. Sige ma, salamat. Okay ra ka din sa amo, day? okay naman dong. Pero, murag lain magtinanawan si mama ni mo na ako. Una-una ra ni mo eh. Iyon anak lagi na sa mama. Gusto kang maglahi tagato? Oo, unta dong. Ano din silang mama? Di ka ganahan din. Dili man sa ingon nga dili ko ganahan. Pero mas maayo man gud nga maglahi ta. Kay naabaya tay anak. Usa pa, dili ko makalihok-lihok og darong dinis inyo. Kay dili man gud ni ato. Imbis gusto kong magluto-luto, dili ko makahimo. Pero may kong magpanagana. O ba? Sige, sige. Mangita taga tong kabangan. Salamat dong. Salamat kay Uyon ra ka. Day. Panagid ako na lang mamadaan. Ngano din his ato? Unsa day problema? Wa may problema ma, pero nakahuna-huna aming Cherry nga mas maayo nga maglain na lang gid mi kay na ba may anak. Unya nangipon ramin ninyo din he. O di ba giing na naman ta ka? Nga wa ra ko'y problema ana. O ma. Og dako kay kong pasalamat nimo ana. Nga ikaw gyud mismo ang mi-offer namo nga ani mo puyo din sa ato. Mientras tanto nga wa pa kay may nakatigom. Mauman gani. Wa pa kay mo natigom unya maglain-lain mo. Saan na ninyo pagtigom ana? Ma, sige na lang good. Mas maayo sa gihinoon nga maglain mi. Klaro man kay ba? Kanang imong uyab mo'y nagsulsol nimo. Ma, Ako biboy, prangkahan talang ka ha. Bisag naa na mo'y anak anang Cherry, pero agit ko'y salig anak niya. Maong gusto unta ko nga anhi lang mo dinhi. Klaro man kay ba? Nga di na siya gustong bantayan ng iyang lihok. ma. Ay ko pisulti ingon iana. Nasayo pa lang ni mo sabot si Cherry, ma. Aw, ako ra baboy. Tagsa, ragid kay kong masipyat ang akong duda do. Pero may unta, kung husto ka,
Ma, Recorded by X Thunder Gaming. sa tinuod lang, nahibaw kong wa gyud gusto si mama kang Cherry. Pero nagpakaroon ingnon lang ko nga wa ko makabantay ana. Tungod kay gusto ko nga maoki gyud ang ilang relasyon. Abi na kog maoki ni samtang mulabay ang mga buwan og hangtod tuig na lang. Pero sa kadugayan, nakabantay mahinuon ko nga mas misamot mahinuon kalayo ang ilang pagbati sa usag-usa. Hinungdan nga miuyon ko sa sugyot ni Cherry nako nga maglain mis pagpuyo. Kay base nun niya, wa na'y respeto mahabilin nila para sa usag-usa. Ugon niya, Ay, salamat. Nakalain na kita dong. Di na ko magsigi og bantay sa akong lihok kay wa na ang imong mama. Day Cherry, Sa tinod lang, kiwawan manggug ko pirmi sa inyo. Kay mura bag pirmi lang magguwat ang imong mama nga masipyat ko. Day, wala na siguro lang mo eh. Una-una, good. Nahibaw man ko ba? Nga wa ko magustuhi sa imong mama. Wa siya makadawat nako. Maong dili gyud mi magkasinabot. Pero ang importante nga wa na tas inyo. Og makaginhawa na kog tarong kay wa naman ko'y huna-hunaon nga nagbantay sa akong mga lihok. Cherry, Ay, tuod di ay dong. Ikaw lang din sa abangan sa bahay ha. Unya, ako mo palit sa mga butang din sa bahay. oh sige day, pwede ra. Mukuha kag katabang? Oo, langan. Kisa may mabantay sa atong anak kung dili ta mo kuha katabang. Ikaw di eh. Magtrabaho na ko balik dong. Nahurot ang akong savings atong nagtrabaho pa ko. Unya na undang ko sa diyang nagmabdos kong inday. Pero day, di ba mingon na ko nimo nga kaya tamong buyon? Ay ulagi. Pero dili ko gusto nga magsalig nimo uy. Mo nga please. Pasag di lang gud ko nga manarbaho balik. Cherry, Ay, sugod na. Kuyawan ko ba na kay basin tinuod ang duda si mong inahan. bay, Basin og tinuod yun ba nga dili siya gustong mantayan iyang lihok mong gusto jud kayo siyang maglain mong duha. unsa? Wa pa man naabot si ma'am, sir. Mao ba? Ang bata natog na? Oh, sir. O sige day, salamat. Katulog balik. Sukad lang makatrabaho si Cherry. Agsa naman lang siya mapaulig sa'yo. Makigbuwag na ko nimo biboy. Unsa ganun gipanulitin nimo? Cherry, may anak na ta. Bisag may anak na ta. Bisag nagtipon lang ta. Pero dili man ta kasado. Busa may kagawasan pa ko, di ba? Unsa may nahitabo nimo? Sugad lang ka makatrabaho, dako lang makikagausaban. Wala kilabot pa, ana. Basta kay makigbuwag na ko nimo. Cherry! Nagiglalis pa ko sa ako mismong inahan, unya karon. Husto di ang pagduda sa akong mama nga dili siya gusto nga bantayan iyang lihok. Karon, ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado og nag-ipon lang mi. Unsa may paagi ani? Nga siya may namalit sa mga butang sa bahay ug ako sa among bills kada buwan ug sa abangan sa bahay. Nga unta klaro kaayo nga wa ko'y maako. Doon na ba ko'y katungod sa mga butang nga iyang napalit para sa bahay? Nga among giabangan nga ako may mao'y nagbayad? Ikaduhang pangutana. Doon ako nadunggan nga na ako no siya ay lalaki. Pero wa ko'y klaro nga ebidensya. Mahimo ba nako siya nga makiha bisag nag-ipon lang mi? Bisag dili mi kasado kay may anak man mi? Ikatulong pangutana. Mao'y gusto niya nga dadon niyang tanang butang nga gipalit niya para sa among gibangan sama sa sofa, sa TV, sa dining set ug uban pa mga butang sa bahay. Unsa may paagi niini? Ikaw pa tong katapusan.
5 anyos ng among anak karon. Asa man mapaingon ang kustodi sa bata? Kung mapamatud-an ako nga naa siya lalaki, mao nga nakigbuwag siya nako. Maanhi ba nako ang kustodi sa bata? Nabalaka manggod ko kay babae ang among anak. Asa man ko pwedeng muduol ini? Kinsa may makatabang nako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Biboy. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag nato og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta sa matag adlawng maminaw mo. Bahalag dili inyuhang suwat ang inyuhang napaminaw pero naamoy nakutlo nga pagtulunan, inspirasyon, makakuha mo kadasig no nga mupadayon sa ato ang adlaw. No? Padayon lang yun. Yes. Padayon na yun ta, o ang atong makutong pagtulunan ng karong adlaw, attorney, no? Never stop learning. Because life never stops teaching. Samara nga di gyud mo hunong ang kalibutan. Bahala pag gaurong ka. So mas may pa nga mo go ta with the flow o we make use sa ato ang panahon. Yes, bisag hudton pa rin mo kuha ng mga kurso sa universidad. Daghan pa po kag dili mahibalaan ning kalibutan natin ni. Yes. Correct. Diskarte ang importante sa nang diskarte, no? So isa may itong i-grade karong mga nakoy na gikuan dire mga taga psycher kuan siya psychiatric facility no nanimutang sa Basak sa Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo ug namoy mga problema mga psychological drug related problems you may dial 887-4232 no Yes. ug naadihat tapad ning psycher na ang atong Brotherhood Health Center no taghanar ba nila no apelyido na siya kung ako basahon no kay daghan kay mo ang Balaba, Morillo, Basi, Alminti, Navarro, Acosta, Abbas, Mirafuentes, Leonardo, Jimenez, Giruga, Fornilius, Liaguso, Ponce ug Cruz no diya sa Brotherhood Health Center Basak sa Nicolas ting Dakbayan sa Sugbo no. Og ato ang letter sender karong Ang adlaw. atong letter karong adlaw si Biboy no. Si Biboy 32 years old dunay kanhing kalibin ug may usa ka anak taga Tayud, Liluan, Cebu. Taga inyo na to ni no. Musta mga Liloan, taga Mandawi ko, pero bugado ko sa Liloan, Live Love Liloan, Mayor Aljo, Congressman Duke Frasco, and mga of Frasco, course, no? Secretary Cristina Garcia Frasco. Okay, mga Nubal family diya Yes. no na ako'y nakailad ng mga Nubal no. Unang pangutana. Dili mi kasado ug nag-ipon lang mi. Unsa may paagi ani nga siya may namalit sa mga butang sa balay ug ako sa among bills kada buwan ug sa abangan sa balay which is klaro kaayo nga wala gyud koy maako. Doon na ba koy katungod sa mga butang nga iyang gipamalit para sa balay nga among giabangan nga ako may nagbayad Sa abangan. abangan. Yun na sa abangan siya nagbayad. Sa mga bills siya nagbayad. Mga appliances. Appliances kato iyang partner. Oh. Ani ne, ang akong pangutana lang kay wa man mo nagminyo pero I will assume nga maski wa mo nagminyo, wa pud mo'y kanang gitawag na legal impediments to get married. Meaning single mong duha, wa lang mo nagminyo. Now, under the family code, naapoy portion dinha sa balaod nga nagtagana to protect the rights of persons in a relationship nga kanang gitawag na tog common law relationship. Minyo nga di minyo, nagpuyo-puyo lang pero wala wala ni avail sa benefits of marriage. Under the family code, kung pananglita no Article 148, kung wa lang gani mo nagminyo pero pwede unta mo magminyo, ang kanang inyong property relations mo na gitawag na co-ownership nga maski wa mo na minyo pero kung unsa ng mga naipon ninyo napalit ninyo sulod sa inyong pagpuyo
tungod sulod sa inyong live-in nga relationship gipanag-iya na ninyong duha ug wa man gani na makita or masaysay kay iyahang kwarta ang gigamit pero i-attribute na to ang imuha pong contribution as a partner. Pag-atiman sa balay, pagbayad mo na, pagbayad sa mga utilities ug sa mga bills as your contribution sa imuhang pagka-co-owner anang mga butanga. Whether it's mga appliances or mga yuta. Ha? Ana na, okay? Okay. So kanang mga bills ug mga baray tawagan ni kining abangan di man na makita ni mo tanyo ang mga appliances na makita nimo pero gingon ni ato ni nga co-owner kaniya ng mga naasud sa inyong panimalay no. Ikaduhang pagkutana doon ako'y nadunggan nga naa daw siya ay lalaki agoy. Pero wala ko'y klarong ebidensya. Mahimo ba nako siyang makiha bisag nag-ipon lang mi? Bisag dili mi kasado kay may anak na mi? Ana na ugna na kay ebidensya. Yan. Kay kung imong giingon nga na siya lalaki nyo, pa'y klaro, ay mara ng pagduda-duda, no? Mauna. So, wata, kanang luna kay nadunggan, kanibiyang storya, lisod ni, madungagan, makwaan, no? Kay muna, ang dyan nabi laing-laing klaseng citizen. Muna, Filipino citizen o Marites citizen. No? Wala man kay nadunggan raman niya, wala man kay ebidensya, unsaon man nato, unya, nag-ipon raman mo. Di man mo minyo ang mga obligasyon sa usa ka minyo sama sa pagpuyo, to live together as husband and wife, to observe fidelity, loyalty, di mangitaglain, wa man na naka-attach sa kanang common law relationship. No, so dili ka kapugos niya or kiha niya kung naa siya'y lain, no? Kung naamang gani mo'y anak, ang iyaharag yung pwede imorang pwede makiha is for child support, okay? Sunod nga pangutana. Yes. Mo'y gusto niya nga dado niya ang tanang butang nga gipamalit niya para sa among gabangan sama sa sofa nga set, television, sa dining set o uban pang mga gamit sa balay. Unsa may paagi ani? Hakuton na niya yung gipamalit na to. Well, maghati tanawa lang unsay mo ang gusto dito yakwa no, ang kanino ang iyaha mo gusto no nga dili pwede na magsabot lang mo nga maghatiay mo og unsay inyuhang plano nga buhaton ug unsa pud ang inyuhang mga unsay inyuhang gusto og sabot nga ma-liquidated ang inyuhang mga properties nga dili na mo magkihaay pa o unsa pa ng mga lalis-lalis ninyo din ha ayaw na lang na sabutan na lang na siya o di na gud mo magkabalikay ba no nya tanahanaya ang butang bahino na to ni bahina na ina nga tim sa ni puyo ka diri libre ka siya ba nabayad sa bills o sa rental so kanang maghati pud tag klaro kay wa man ko maningil nimo wa may madag balik ng rental og bills kay wa naman na no pero ang butang nga gipalit na ano pabilin so kinahanglan maghati kuno mo sa butang no. Okay sunod nga pangutana og katapusan nga pangutana 5 years na ang among anak karon asa man mapunta ang custody sa bata kung mapamatud-an nako nga naa siya lalaki maoy nakigbuwag siya nako mapunta ba ang custody sa bata nako nabalaka rakasad kung no way nga babae ang among anak asa man ko pwedeng muduol ani kinsa may makatabang nako. Kung pananglitan yun no nga naa na siya'y laki dili lagi ta ka papugos unya well the law is that even if 5 years old pa ng bata maski pa babae na siya illegitimate mo ang status sa bata kay wa man mo nagminyo unya ang status sa ang custody sa illegitimate nga bata naagyud na sa mama no visitorial rights ra gyud ta however under really compelling na circumstances ug ma-prove gyud nato nga di gyud maayo para sa bata nga mopadayon siya nga magpuyo sa iyahang mama pwede gyud gihapon nato na magamit kay there are several instances na gyud nga ni panig gyud ang korte para sa welfare sa bata wa na nag-ingon nga nimpanig sa bana o sa bana sa papa kay di man mo minyo pero tungod nga mas makaayo para sa bata which is the primordial consideration no that should be given weight by the court mauna nga mahatag so pwede gyud na nato pong gamiton kung naatay proof kung wa gani then naagud na siya sa custody sa mama ang atoa lang is visitorial rights and child support.
Okay, klaro ka itong ingon na to ni Ellen, ha? Yes. Okay, so- Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak areman. Daghang salamat og Maayong adlaw.